Maayong hapon. Maayong hapon. Maayong hapon. God bless. God bless. God bless. Maayong hapon. Mga igsuon, nganong dili ta dali makapasaylo og kaaway. Nganong dili pareha ang atong respeto nga gipakita sa tanan. Nganong mamili ta kinsay tahuron. O nganong pag-abot sa problema, negatibo dayon kaayo ta. Kay posible ang atong tan-aw sa atong kaugalingon ug sa atong isig katawo nga sila o kita makasasala mga tawhanon maunang negatibo pod ang atong pag-relate kanila. Mauna ang nasinati sa atong Ginoo diri sa ebanghelyo karong adlaw. Gisayon-sayon nila siya kay ang ilang tan-aw niya nga siya ilang silingan nga gikan sa pobre nga pamilya, anak og karpintero. Mga igsuon, dili unta ingon ana ang atong pagtan-aw sa atong kaugalingon ug sa uban. Ato untang awaton ang style ni Kristo. Tanawa si Pedro. Gilimod niya si Jesus katulo. Grabe iyang pagpamakak. Pero pagkabanhaw ni Kristo, gitagaan gihapon niya og chance si Pedro. Nganuman, tungod kay ang ginatan-aw di ay ni Lord nato nga kita hinimo sa Dios, therefore built in ang atong kamaayo. Naana sa sulod nato. Kung makasala ta, God is a God of second chances because He knows nga by and by mugawas ra gyud nang built-in nga goodness nato. Ipakita ra gyud na nato, mabag-o ra gyud ta. Mga igsuon ka na unta atong awaton. Imagine si Jesus sa pagpasan sa krus, nganong niabot man gyud siya Kalbaryo, nga bugat ang krus, gikan na siya gikulata, kapila na siya matumba. Because optimistic, positibo kaayo ang atong Ginoo sa iyang pagtan-aw sa mga bati nga kasinatian sa iyang kinabuhi. Dili siya mo surrender. Ingon ana unta ta mo tan-aw para pareha ni Kristo, kita dali rang mo pasaylo, mo respeto ta bisan kinsa pa na sila. Dayon pag abot sa problema, igo ratang mo hilak pero dili ta mo surrender. Simply because una sa tanan maunay gihimo ni Lord nato. Nga bisan kita notorious nga mga makasasala balik-balik pero gitagaan ta niya og chance, wala siya mitagam nato. Kay ang iyang makita pirme nga mugawas ra gyud ng kamaayo nato, mugawas ra gyud na kanang built-in nga goodness. Okay? God bless.